nahimulag sa simbahan. Pero sa dili pa ko muhatag sa mga ipambit na ko karon, atong tanawon ang pagpasabot o lintunganay sa kasaysayan. Kay may igsoon, ang una gyud nga Kristyanismo mao gyud ang Iglesia Katolika, the Roman Catholic Church. Kay nabasa na ito na sa mismo sa usa ka diksyonaryo na Webster Dictionary, na wagani ko'y kopya kay dako kay ito. No, kay sa iya nag-eskwela pa ta, makabasa matag diksyonaryo, mutanaw ta. Ako nabasahan sa diksyonaryo nga the kanang tinuod nga Christian Church is the Roman Catholic Church. Sakto yun na siya. Kay sa ato nga ibawaan pa sa religion na to, doon na may tulo ka branches of religion. Una, mao ang Islam. Ikaduha, mao ang dili nga Judaism. No? Ang ikatulo, mao ang Christianity o Kristyanismo. Pero ang pangutana karon, kinsa may nagdala sa tinuod nga Kristyanismo? Kay daghan naman kay na mga kanang nangyayakaw, no? Kanang mali nagdala na o Kristyanismo. Na kanang managkadaiya nga mga religious denomination. Kay maigsoon sa Kristyanismo, kay nagdala man ta ni Kristo, nagkadaiya na nga simbahan. Muna makalibog na kayo nga asagid ang tinuod nga simbahan. Kay maigsoon, dili man ingon nga tanan kamatuoran. Usa ra gyud ang kamatuoran. Kay opposite na kamatuoran o bakak. Diba? Manag opposite mo na siya. Doon ay panag diferensya. Muna nga sa kamatuoran atong tanawon. Pero basahon ninyo maigsoon ang history o kasaysayan, pinaagi sa pagbasa ng mga standard ng mga references, labi na sa Greyer Encyclopedia, kanang International Encyclopedia, kanang mga New Book of Knowledge, na mga encyclopedia, na makita na to ang lintunganay sa pagpaila sa informasyon na ang simbahan nga Romano Katoliko tinukod yun sa atong Ginoong Kristo. Una nga dunagoy pagtukod sa usa ka Diyos. Kay kana mga nagkadiya nga matinuan karon for information lang yun, dunagay nabasa na ito nga referensya, malabi na ng referensya dito nga World Almanac and Book of Facts, tanawon ninyo na. Diba, dunagay na gisite din nga mga nagkadaya nga simbahan. Kaya doon ay founder, kanus agitukod, makita ganyan na ang panagtandi na ang ubang mga tinuruan, mga simbahan, gawas sa Roman Catholic Church, tinukod lamang o usa ka ordinaryong tao. Tinukod lamang o usa ka tao ba, no? Dili, Diyos ang nagtukod. Una nga, ang simbahan nga Romano Katoliko, dili tinuod nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, nang tagai ko og informasyon na tinukod lamang ni usa ka tao o tinukod lamang og usa ka Santo Papa o mga pare. Kaya mabalik o gawas ko sa simbahan nga Katoliko. So kana mga pagpasabot na karon, nagkadaiya po na nga atong gipaminaw. No, nga maninaw ta sa atong maigsoon nga mga CFD, mga Catholic Faith Defender, na nagdipinsa po sila sa pagtuong Katoliko. Na mapakita yun nila nga ang Romano Katoliko doon ikatubag. Kay o gini ko tamutubagod sa mga pangutana, posible man nga magduda ang tao. Posible na ang tao maguna-una na nga sayop ni yun eh. Muna nga pasalamat ko kumaysoon na naligon ko sa simbahan nga Katoliko, pinagis sa grupo sa Catholic Faith Defenders at nagsoon nga CFD. Kay wala pa ko na CFD, apil-apil na tao simba ng mga lain na itong igsoon bitaw ng mga sa laing religion na nagtuon po sa Biblia o na doon ay mga praise and worship nila
Muna nga, pasalamat nga nakabaton po na nga nakakuha kong information ba no, sa simbahan ng Katoliko. Unya, kay introduction na ko to, ako may paambit niyo karang may suon, nagikan ni sa usa ka libro ni Brother Socrates Fernandez, no? Ato isuon na debater ni siya, dayon niagi po ni siya nga National President sa Catholic Defenders, na usa ka private organization nga recognized sa simbahan nga Romano Katoliko. Iyang libro nga ang Katinawan 1 sa pagtuong Katoliko, na siya mo nagsulat ini. No, din duwe-duwe na siya nga CFD. Muna nga dili sa iyang libro nga akong basahon kay ang akong hinatagol nga mga informasyon, dili mo gani nga purely nga ato agad. Doon lagi mga nagkadaiya. Mapaminaw man, mabasa na to. Muna nga isip ako ang pagpasalamat o paghatag o appreciate ni Brad Socrates Fernandez akong basahon ng libro. Ako ipambit ninyo nga ayan sa libro niya. Kaya ang maong topic na akong ikutlo na ning libro, bahin na ning pag-ampo dito sa mga santos, pagpangayo o pag-ampo. Kaya kung inyong tanawon po, gawas sa simbahan ng Romano Katoliko, ang pagturo nga mangayo o pag-ampo sa mga santos, usa ka dakong sayo. Kaya ang ilang paghatag o rason, mauman nga pwede man tabag nga mag-direct tugad lang ka. Kaya labaw mo na siya sa mga santos. Buot lang pasabot na sayang giingon ba nga paano mo agitan ng santos nga labaw man ang Diyos, makagagawa man ang Diyos. Mga nga, ano mag-agi-agi pag santos? Pero nagsuon, kutlo Manila ng kanabitang na babasa sa 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5, na akong basahon din no, sa Biblia sa atong Biblia no, sa Katoliko. Ang 1 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5, akong basahon din Kay may usa lamang ka Diyos, o usa lamang ang nagiusa sa Diyos o sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus. Una nga dili ito may isuon ni maong versikulo o kapitulo sa Biblia, dili gibasihan nila nga ang tigpataliwala sa Diyos o sa tao, mao lamang si Ginoong Kristo. Dili ang mga santos, matupan nila. Pero nagsuon ang pagpaila din nga si Ginoong Kristo mao ang tigpataliwala sa Diyos o sa tao, mao ang pagpataliwala din nga sa pagka-manluluwas, kay giluwas man ta ni Ginoong Kristo. Pero atong ipalahisag nga ang tigpataliwala sa kaya sa pagampo, pili tamawagi yung mga santos, may soon. Kaya kani mga santos, dili ni sa Diyos, kung dili, maoy atong madiulan ba, na mga iyo tagtabang nila, dina sa pagampo. Kita man gani, dina sa atong kinabuhi, panalitan nga ikaw, amahan, anak pa ka o unsa, imo ang anak na nagdaot ba, ng sakit imo nga lang. Diba, maayo magka-ampo, mingon magani ka sa itong mga kaila bitaw. Kaila ba ni mo nga pagumangkon, mingon man ka nga brad. Sis, palog ba kung ampo sa mga ka? Na maayo siya? Wala nga, yan ang istorya ha. Nangayo kang tabang sa pagampo. Wala nga, pariyara na santos, maigsoon, mga balaan. Na muagitan nila, mangayo tao pangalupo sa pagampo. Natabangan kanila nga kung saya itong ipangayo. Wala nga, yan bitaw isuon pag-agi sa mga santos, pangayo o tabang. Kaya itong basahon sa
sa Job 42 versikulo 8 na kabayan ni siya sa dunay nagampo din sa tanaw no ang sa Job Job 40 kapitulo 42 versikulo 8. Ayon din usa pagkuha kamog pito ka turong baka o pito ka laking karnero o gihatag kini kang Job o gihalad kini alang sa inyong sala. Si Job magampo alang kaninyo o pamation ko ang iyang pagampo o dili ko kamo pakaulawan sumala sa angay unta kaninyo. Wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa gibuhat ni Job. Wala maigsoon nga nini maong teksto nga itong ibasa kay kaniya daan maning testamento na doon ay pag-ampong sa tulo ka tao na gi-advisean sila sa Diyos na doon ninyo si Job. Si Job na mag-ampo alang kaninyo. Kaya kani si Job usan sa katao nga matarong nga nag-serbisyo sa Diyos, nangalagad sa Diyos. Wala busa nga si Job sa iyang pagpangalagad sa Diyos, nahimo na siya nga doon sa Diyos, very close na kayo ng Diyos. Una nga doon na siya pabor nga doon na sa pag-ampo. Una nga nini maong verse na itong ibasa, dini na nagtugan nga ang pag-ampo pwede na ito nga dili lang ta directly to God. Pwede ta nga wagi po taong mga santos, wagi tang mabalaan, maayo tagtabang nila. Okay, kanagang ilikan niya ginato sa mahal nga Birhen Maria, kamingon ta nga Ginoo, kaluhi kami, Kristo, kaluhi kami, mahal na Birhen sa Fatima, igampo mo kami, no? Na mga nagkadaya pa nga mga santos, ngamingon ta nga, igampo mo kami. Una nga diyan na lang ko na pagka-istoryaha, igampo mo kami, dili sila Diyos, kung dili usa lamang ka makatabang sa pagampo. Kaya ako lain akong i-share ninyo iksoon kining kinalasan ako nga ipambit. Kanina itong hingon sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 16, tama sa 18. Sa may hingon sa Santiago, hingon din nga, ang maong pagampo nga inabanan sa pagtuo makayo sa masakiton. Ang Ginoo mapahili kaniya sa maayong panglawas o mapasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugulay kamo sa inyong mga sala o pagampo alang sa gusa-gusa aron kamo mangayo. Ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan o sa lain pa nga atong silbing paraphrase man nato, ang pagampo sa taong santos dakog kahimuan. Muna nga maigsoon ang mga santos tagaan nato na sa nagbili. Kita nang gani nga usa ka tawo lang nga ordinaryo, usa ka tawo makasasala nga magampo ta sa usa ka tawo nga atong gitagaan o pagampo nga matabangan nato usa pa kaha nga katong nahiusa na sa Dios, katong mga tawo nga nabalaan tungod sa pagsunod ni Ginoong Jesucristo. Muna nga maigsoon ang simbahan Katoliko, Romano Katoliko, dili gina sa iyong basta-basta na ito bitaw o toki. Basta-basta lang na ito nga huwa tayo nasabtan. Pagkaingon na dayon ta nga dili tinuod. Atong sisihon yun. Kay basino niya nga gamay na kayo itong ibawaan. Namingon na rin ta nga dili tinuod ni Romano Katoliko. Na,
Lisod kayo may suon. Kay ingon pa sa usa ka tulodyan, ako ikaw ang iyang gisulti. Iyon siya na ang simbahan, ang pagtuon katoliko, usa kini ka misteryo, tungod kay gitukod o usa ka Diyos. Dili sama sa mga laing pundok sa tinubuan, nga mga nahimulag sa itong iglesia, nga dali ra i-explain, dali ra i-explicar, tungod kay gitukod lamang o usa ka ordinaryong tao. Gitukod lamang o usa ka tao. Kung nga mga igsoon, atong tunan ang Romano Katoliko nga pagtuo. Kaya nasayod ko nga kung maibalo na ka sa pagtulungan, mahimo na nga imong puyan, mahimo na nga imong ipaambit, mahimo na sad nga imong dipinsahan. Tungod kay pila na kakatuigan ang nilabay. 2,000 na katuig, 2,000 years na ang nilabay ang simbahan nga Romano Katoliko nagpabilin gyapon nga malig-on. Bisan pa og naay mga muundang, bisan naapay mutukod og laing pundok, kay nahinawaing ba po yung kaso, dili gyud mawala ang simbahan tungod kay giubanan ni Ginoong Jesucristo. Matod pa sa Mateo 28, versikulo 19, taman 20. Kaya ang Diyos mao'y nagtukod din matos pa sa kasaysayan. Una nga, bisag mingon sila nga, Biblia ra yuta, ayaw ng kasaysayan. Pero may suwang ka ng kasaysayan, dako kayo nag-importansya mismo na imong Biblia o imo nang pangutanon, kinsa kay gamugna ng Biblia, no? Kinsa ka ang kanusa ka na nahuman ning mga nagkadayang libro sa Biblia, basahon man sa kasaysayan. Muna nga, iyan ang isuon. Muna ako na ng pagyuk mo diyan sa pong mabaw na makagagahom. O labi na yun sa mga kanakuan sa itong simbahan na Romano Katoliko. Imanusab sa mga Catholic Defenders ng siyudad sa Dipolog nga itong mga mentor o mga magtutundo. O kaninyong tanan nga mga isuon nga Romano Katoliko. Salamat o maayong hapon sa tanan. Okay, nagasalamat Nicolay o sa to kabatanon nga malantip kayo panguna-una o sa kabatanon nga membro sa Catholic Faith Defenders. Mga ison, ano